Samtang Dakbayan Sugbo nangandam na sa posibleng pag-igo sa bagyong Odit. Mga gikinahanglan na sa panahon sa katalagman, gihanay na sa mayor. Aniya ang report. Human sa tigom ni Mayor Mike Rama sa Pag-asa Visayas na sayra nini ang posibilidad nga mabatyagan dakbayan ang epekto sa bagyong Odette. Busa karon pa lang gipangandama na sa syudad. Giawhag niya ang mga residente nga nagpuyo duol sa dagat o kasapaan magmatngon og mangandam ng daan kay posibleng ibatuman sa syudad ang preventive evacuation kung gikinahanglan. Lakip sa gipahimangnuan ang mga mulupyo sa Bukirang Barangay. It's not the readiness that I'm after. It's not how ready we are, but it has to be how prepared we all have become. Maabot sa usa ka gatos ka mga dapit sa 38 ka barangay ang gimonitor kay peligro sa pagbaha ug aduna usay 11 ka mga hinter barangays ang peligro sa landslide. Nakikalayo na ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga ahensya sa gamhanan lakip na sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police o sa mga lider sa barangay. Lakip sa giandam ang mga batakang panginahanglanon sama sa emergency kit, pagkaon ug uban pa. Yolanda, I was a part of it, and we just have to go back to the template. Kasi mga preparation yung gihimo sa city niya. Asayan? Kasi mga preparation. It will include equipments. Samtang tungod sa hulga sa bagyong Odette, hayan, uswag-usab ang cash aid distribution sa mga senior citizens sa Cebu City nga gikinahanglan untang sugdan sa Disyembre 18 hangtod sa Pitsa 22. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.